Nurse kayong kuhan dali guys. Blaze. Mingaw. Cheng. Ang kinabuhi sa probinsya. Handa manan sa usa kaawit. Ang kining istorya na to karon, kaya ba sa duha ka taong nagkuha og pako? Sa papanguhan nila og pako, wala nila dama. Labi nila gawan. Dito sa kabukiran. Ilang pag-adto sila kabukiran. Doon na sa kabukiran. Mo nila ang nadatngan. Ting bagnuta, lampas tao. Lampas din na siya tao. Kung ikaw man ni dire, tiyak, pag Google Map na lang, kay mawala yun ka. O nagkuyog po di ay si Mama ni Dong Kirig. Unsa man, dagan na mong nakuha. O magsige nagabag ng video-video di. Wa kay na buhat. Mo man na may panguha ba ma? Kana naman may nakuha. Kana wala ko daw. Kadagan na. Aw. Mayo. Grabe po si Mamoy. Maski na nato sa bukid. Apas mangyapon. Apas mangyapon si Mama ba? Maski na sa bukid. Grabe yun si Mama. Dahil po kung di mo kapason, wa mo mabuhat. Magsige na mong video-videoan ng kabugiran. Hindi si Mama. Grabe po. Ko. Asa man ka man to? Dili man diya padulong ang dalan. Hindi mo balik na. Kita mo manguli. Unsa may buhaton niyo diya? Kot doon ninyong pangapako. Ala. Dala na tanan. Pagtanong dito sa balay. Hindi si Mama. Grabe po din si Mama. Ganyan na, natulog ta. Tuwa dito. Buntag sa iyo pa. Sabaan na ta. Mapay pagmata. Dahil po di mo kasaban. Buntag na. Ngawas ng adlaw. Wa pa gyapon mo ng mata. Siguro kung tinghat ako gising, nagulan nagkwata. Na, pobre gapon mo. Kasi mo katog. Lagi muli namin. Oh. Bagtubag baya. Wala man ka nagtubag-tubag ba? Abutan sana ito itong isa. Okay, para makauli na ta. Apasa dito, apasa. Apasa. Oh, gipamak mo kong lamok diri. Gipamak mo kong lamok. Kasi buhatong tamog katol karon. Tambugaw aning lamok. Pagdali, apasa. Lagi nana padulong na. Tana. Dala. Yan na. Masking na nata dyan sa bukid. Gapas kaya putang Mama. Woo!